Ang pagkamalipayon taliwala sa unsamang sitwasyon sa kinabuhi. Dinhi sa Philippians chapter 4 verses 1 to 4, gisgutan ni Apostol Paul ang sugo sa atong Ginoong Dios truhin mahitungod sa pagkalipay bisag unsa ang sitwasyon sa kinabuhi sa usa ka tawo. Gisugo kini sa atong Ginoong Dios dahil ang atong Ginoong Dios mismo ang malipayong Dios, gamhana nga Dios og malipayon nga Dios. Muni ang atong gitun-an nung last week mahitungod sa gamhanang Dios og malipayong Dios nga gusto sa niya nga ang iyang mga kaanakan or katawhan sama kaniya magmalipayon kanunay. So tanang tao nga ana sa insaktong panghuna-huna o pag-iisip ay nag-desire gayud nga malipayon siya kanunay sa iyang kinabuhi. Busa iyang pagahimuon ang tanan sa reason nga kini makalipay kaniya. Usa sa mga inila nga Bible scholar nag-ingon, happiness is not a biblical word of all. Balikon ko, happiness is not a biblical word at all. It is derived from the root word to happen. And what happened to us will affect our happiness. Kung unsa ang mahitabo sa ato, outward nga panghitabo o inward nga panghitabo ay makaapekto kini sa atong kalipay. Mao na ang giingon sa usa ka manunulat, Bible scholar. Joy, on the other hand, is the fruit of God's Spirit and is not affected by good or bad happenings. Joy is not dependent on our circumstances. So makita nato dinhi ang kalahian, ang kontrast sa o kalainan nga murag kung sabi ni sayon mo sa ka word pero merong kalainan sa English ang happiness ug ang joy. Ang joy ay dili nato makuha o ang joy ay more on dili mahitabo sa mga happenings, dili bunga sa happening sa atong kinabuhi, kung dili kini ay gikan sa atong Ginoong Dios through the Holy Spirit. Joy is not dependent on our circumstances. Joy, on the other hand, is the fruit of God's Spirit and is not affected by good or bad happenings. Matod pa sa pulong sa Ginoo ni Apostol Paul ngadto sa mga Kristohanon sa Roma, Romans chapter 14 verse 17, nga kung saan ang context niini ay mahitungod sa mga pagkaon nga gialay or gihalad sa mga Diyos-Diyosan sa piyesta kung sa atong kapanahonan karon nga naga-celebrate ang mga Roman Catholic. So muni ang context sa Romans chapter 14 verse 17 nga matod pa dinhi, kay ang gingharian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon ug pag-inom. Unsa ang gingharian sa Dios? Dili mahitungod sa pagkaon ug pag-inom, kun dili mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi. Maayo nga relasyon sa usag-usa sa mga Kristohanon o kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Kining gingon dinhi nga maayo nga relasyon sa usag-usa in the context of the Christians sa mga Kristohanon. Dahil ang gisulatan din niya ni Apostle Paul, dili man mga unbelievers sa verse 14 at chapter 14, kung dili ang mga Kristohanon. Matarong nga kinabuhi nga ang iyang kinabuhi ay gimatarong na sa atong Ginoong Kristo. O iyang ang katarong na yan nung gidawat niya o nagtuo siya sa atong Ginoong Kristo ay i-maintain o pagsikapan sa usa ka Kristohanon, sa usa ka gimatarong na sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ, nga kini mapanatili niya, i-maintain niya ang katarong na niyan. Ang inside nga righteousness nga gihatag sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ sa iyang pagkatao ay maipagawas niya pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa atong Ginoong Dios through the Holy Spirit, bunga sa Espiritu Santo. Maayo nga relasyon sa usa-usa ug kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Kalipay ahagikan sa Espiritu Santo. Joy of the Spirit. Muning giingon sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23 nga ang bunga sa banal na espiritu nga ana sa usa ka Kristohanon, isa na niini ang joy. Muna nga
Ang bawat Kristohanon matud pa sa Ephesians chapter 1 verse 13, ang usa ka Kristohanon anaa gid kaniya ang Espiritu Santo kay mao kini ang gihatag sa atong Ginoong Dios matapos siyang mutuo kang Hesukristo. Una nga bawat Kristohanon nagapuyo ang Espiritu Santo kanya. Matod pa sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17, ang mga Kristohanon daw ay templo sa Espiritu Santo. So walay lalis ang Espiritu Santo nagapuyo sa usa ka Kristohanon. Mga Kristohanon lamang ang giignan nini sa pulong sa Ginoo. Muna nga nagingon si Apostle Paul nga don't grieve the Holy Spirit. Nga naman dahil ang Holy Spirit ay nag-reside sa usa ka Kristohanon, o kung ang usa ka Kristohanon magtulibagbag pinaagi sa pagpakasala, iyang gi-grieve. Sa bangig binisaya sa grave, iyang gisaktan, iyang gipasakitan ang Espiritu Santo through his tulibagbag nga kinabuhi. So, og ang joyful nga kasing-kasing is a choice, pagpipili kini. Bisag ana ang usa ka tawo sa mga lisod nga kinabuhi, makasinati siya sa mga problema. Kung gusto niyang pilion nga maging masaya siya bisan ana siya sa malisod nga mga sa kinabuhi na sinatian niya, pwede siyang magmalipayon dahil ang kalipay, matod ko pa kanina, bunga man sa Espiritu Santo. Magakalipay man sa katao dahil anaa siya sa gingharian sa atong Ginoong Dios or anaa siya sa atong Ginoong Kristo. Muna nga ang joyful nga kasing-kasing is a choice, o gisugo gayud kini sa atong Ginoong Kristo nga magmalipayon kita kanunay. Importante kayo ang kalipay dahil matod pa sa pulong sa Ginoo, a cheerful heart is a good medicine. Ang malipayong kasing-kasing ay maayong tambal sa physical nga lawas sa usa ka tawo. Ngunit ang masulobon nga kasing-kasing ay hinay-hinay nga magpatay kini sa usa ka tawo. Dahil mauga daw ang iyang kabukugan tungod sa stress, tungod sa depression, tungod sa kagul-anan nga iyang nasinati, nga iyang gipili. So, ang Philippians chapter 4 verses 1 to 4 ay gisulat ni Apostol Paul sa kahimtang nga doon siya sa sulod sa prisuhan. Pakatandaan nato nga sa ilang kapanahunan sa 1st century AD, ang prisuhan ay dili kaparehas karon. Dili labi na gyud sa mga politiko nga priso, dili kaparehas nga ang prisuhan nga deelkon pang uban. O sayon nga kinabuhi bisag ato ka sa prisuhan. Sa ilang kahimtang ni Apostle Paul during the time in the 1st century AD, ang prisuhan nila ay andoon sa underground. Dili nila makita ang sikat sa adlaw. Dili sila makagawas-gawas. O kinadinahan pa ang ilang mga tiil. Mauna ang hulagway sa nakapriso nga tao sa ilang kapanahunan. O ang mensahe ni Apostle Paul samtang siya andoon sa lisod nga kahimtang sa prisuhan ay encouragement, kalipay, o pagkahiusa sa mga Kristohanon samtang gisulat niya kining the Epistle of Ephesians nga kung saan anaa siya sa sulod sa prisuhan. Muna nga Apostle Paul anaa siya sa sulod sa prisuhan, pero ang iyang mensahe puno sa kalipay, unity o encouragement ngadto sa mga Kristohanon nga iyang gisulatan during his time, nga bisag sa karon sa atong kapanahunan ay mao kini ang role sa bawat Kristohanon, magmalipayon gayod. Bisan lisod ang iyang kahimtang, wala siya magreklamo si Apostle Paul. Instead, gidasig niya ang mga Kristohanon sa Filipos or kitang mga Kristohanon karon dahil natun-an nato ang pulong sa Ginoo through Apostle Paul nga mao kini ang dapat maghimong kinaiya mentalidad sa usa ka Kristohanon. Kasagara sa mga tawo apil na niini ang mga Kristohanon kung anaa sila sa lisod nga kahimtang. Parehas ni Apostle Paul, i-focus dayon nila ang ilang pananaw sa ilang kaugalingon o sitwasyon sa nga nasinatian. Gani ikumpara pa nila ang ilang kaugalingon sa uban nga maayo ang kahimtang o mag-awa effect dayon sila. Kaluyan dayon nila ilang kaugalingon o makita na dayon nila ang atong Ginoong Dios nga
mura magdunay pabor-pabor dahil siya ay nakasinati sa kalisdanan, samtang ang uban ay malipayon dahil anaa sila sa maayong kahimtang. Muna nga dili gid nato i-focus ang atong kaugalingon, kung dili i-focus nato ang atong mga mata, ang atong kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo sa Hebrew chapter 12 verse 2, fix your eyes on Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. Muning giingon sa atong Ginoong Hesukristo through the human author of the book of Hebrews. Muna nga dili nato i-focus ang atong kung ana kita sa lisod nga sitwasyon, dili nato ikumpara ang atong sitwasyon ngadto sa uban, dahil kung ikumpara nato sa napaubos nato nga tao, ikumpara nato ang atong kaugalingon, magganahan kita dahil murag superior kita kanya. Ngunit kung ikumpara naman nato sa mga sikat nga mga tao, patsada o kahimtang ng mga tao, mag-awa ipik dahil kita dahil nganong ingon ni ana. Matod pa sa 2 Corinthians chapter 10 verse 12, matod pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Corinto, dili kami mangahas nga itandi o ipakasama ang among kaugalingon sa uban, diha nga labihan ang pagdaig sa ilang kaugalingon. So dili gid maayo ang itaas nato kita mismo ang mutaas sa atong kaugalingon, maghulat kita sa ubang tao nga muday ka nato, dili nato daygon ang atong kaugalingon. Ug matod pa dinhi, mga wala sila'y buot, unsaya mga tao, unsa ang hulagway sa mga tao according sa kasing-kasing sa Ginoo nga gikumpara nila ang ilang kaugalingon ngadto sa uban. Matod pa sa pulong sa Ginoo, wala sila'y mga buot, og nag-indigay sila, nagkumparahay sila, og nagtandi ay sa ilang kaugalingon nga kaayo. So muna nga tanaw nato karon kung paano ba nato makamit or makuha ang kalipay nga gihatag sa Ginoo, ang kuno na lang nato. Matod pa din sa atong passage sa Philippians chapter 4 verses 1 to 4. Number 1, unang-una, ang gikinahanglan para makuha ang batasan nga kanunay malipayon ay ang pagmalig-on diha sa atong Ginoong Dios. Stand firm, magmalig-on kita kanunay diha sa atong Ginoong Dios. Paano ba nato kini mahimo? Unang-una, mamati sa pulong sa Ginoo, tun-an ang Ginoo through His written word para malig-on ang atong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Number 1 gina. Dahil ang huyang nga pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo ay ang kalipay niya na tuwa sa mga mali nga mga butang o mali nga mga lugar. Importante naman kayo nung pwede kitang magsuroy-suroy sa ubang lugar kung doon na tayo mga kwarta nga panggastos. Halimbawa, muadto sa Claveria ang usa ka pamilya, pero kung muadto sa Claveria digikan sa Cagayan de Oro ay nagkinahanglan og kwarta, dahil ang paggastos dito, ang panggasolina sa sakyanan, pagkaon, dahil pila ang pamasahe sa Claveria, o kung dili man ay kung doon na siya sa sasakyan, kinahanglan ang gasolina, ang pagkaon paniudto, panyapon, hantong nga mubalik siya sa Cagayan de Oro. Dako gyapon nga kwarta ang magastusin. Sapayan lang kung kwartahan siya. Pero kung igo-igo lang ang iyang financial, murag lisod usahay ang pagsuroy-suroy sa laing lugar. So, kana ay panandalian lamang kalipay. So, kung wala kita financial nga para sa ingon ni ana nga manbutang, dito kita dinhin lang kita magkalipay sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Ginoong Dios. Kay sigurado pa. So, kinahanglan nga magmalig-on ang usa ka Kristohanon diha sa atong Ginoong Hesukristo through His written word. Istadihan niya o i-apply niya sa iyang kaugalingon. Stand firm in your faith. Philippians chapter 4 verse 1, matod pa dinhi, busa mga hinigugma kong mga igsuon, matod pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Corinto, magmaligon kamo sa inyong pagtuo sa Ginoo. Unsa ang giingon? Magmaligon sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ay
kinahanglan gid nga mauning pilion sa usa ka Kristohanon nga sa iyang mindset nga malig-on siya pinaagi sa mga prayer, personal prayer, pinaagi sa pagpamuhat sa buluhaton diya sa Ginoo kung unsa may iyang mai-contribute sa pagpaunlad, pagpalambo sa buluhaton sa Ginoo o pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong. Magmalingon kamo sa inyong pagtuo sa Ginoo. Gihigugma ko kamo o gimingaw na ako kaninyo. Kamo ang akong kalipay o ganti sa akong pagpangalagad. So magmaligon ang usa ka Kristohanon sa iyang pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. So gisugo kita sa Ginoo nga magpabilin diha kaniya nga lig-on. Naay trials and temptations, discouragement, pero kung ang atong foundation ay si Kristo, lig-on o dili kita dali matumba sa pagsunod sa Ginoo o ang kalipay usab mo resulta sa kalipay usab o magauban kini sa tawo nga lig-on ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. Sama sa balay nga lig-on ang pundasyon, bisag kusog ang ulan ug hangin, dili kini daling matumba. Isa sa figure of speech kini nga gigamit sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa mga tao nga lig-on og pagtuo diha kaniya. Matod pa sa Matthew chapter 7 verses 24 to 25, muna ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Busang ang tanan nga nagadungog sa akong gisulti og nagatuman niini, unsa daw? Namati sa pulong sa Ginoo og gituman niya, kinabuhin niya ang iyang gipamatian nga pulong sa Ginoo, nakadungog sa akong gisulti og nagtuman niini may sama sa usa ka maalamong tao, wise man, nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan og mibaha og ang subang og ang hangin mihapak sa og mikuso-kuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. So grabe gid dinhi ang paghulagway sa atong Ginoong Hesukristo sa usa ka tawo nga anaa founded siya sa pulong sa Ginoo sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-on ang iyang pagtuo dahil mibundak daw ang ulan, mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong tawhana. Figure speech sa mga problema, wala kini matumba kay nganuman natukod founded diha sa atong Ginoong Hesukristo sa bato. Sa bato daw gi-found ang iyang pundasyon na asya sa bato sa atong Ginoong Hesukristo. So kining bato kung atong tan-awon sa 1 Corinthians chapter 10 verse 4, mao kini ang hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Kining atong pagabasahon nga 1 Corinthians chapter 10 verses 3 verse 4, chapter 10 verses 3 to 4 ay hulagway kini sa mga Israelita sa Old Testament, katawhan sa atong Ginoong Dios, na kung saan ay nung mibiya sila sa Ehipto para papuntang promised land sa Israel, ay miagi sila sa deserto o 40 days sila doon o 40 years sila doon. Makita nato nga kung adlaw ay andyan ang panganod sa magatabon kanila para dili sila mainitan dahil disito ang ilang pagagian, o kung gabi naman ug ipalakaw sila sa Ginoo, padayon silang ipalakaw sa Ginoo kung gabi na, ana usab ang haligi nga kalayo para sila dili mangitngitan kung dili magadanag kanila. So grabe yon. So kung uhawon naman sila, anaa ang bato nga magahatag kanila og tubig para ilang mainom og sa ilang mga kahayupan. Moning problema dahil kining batuha nung nagreklamo ang mga Israelita kay giuhaw na sila, nagreklamo sila kay Moses ug sa Ginoo, miingon ang Ginoo nga adto sa ang mga katawhan sa Israel dala sa atubangan sa bato ug istoryahan mo ang bato nga mugula ang tubig niini para mainom sa katawhan sa Israel ug sa iyang mga hayop, ug mao'y gibuhat ni Moses ug sa iyang kasuko sa mga Israelita dahil likramador kini nga mga tao. Iyang gibunnalan ang bato sa iyang sungkod dahil may sungkod si Moses.
Gibunalan niya ang maong bato og may agas, mibuhagay ang tubig. Og tungod niya na napainom ang mga Israelita pero nasuko ang atong Ginoong Dios kay Moses. Dahil matod pa sa atong Ginoong Dios walay pagtuo si Moses dahil hindi naman sinabi sa atong Ginoong Dios nga bunalan ang bato sa iyang sungkod kundi istoryahan lamang ang maong bato. Og mao kini ang gihulagway sa 1 Corinthians chapter 10 verses 3 to 4, quoting that incidents of the Old Testaments of the rebellious Israelites. Matod pa din silang tanan mikaon sa samang balaang pagkaon nga gikan sa Dios. Unsa kini nga pagkaon? Ang mana nga kada adlaw gisupply sa atong Ginoong Dios sa mga Israelita. Kay dili man sila makatanom niya ng higayuna dahil kada adlaw, halos kada adlaw mulakaw man sila papuntang bansang Israel, mapuntang Israel. So dunay mana nga supply sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa laing sulat sa written word of God, kini daw ay pagkaon sa mga anghel sa langit. Verse 4, og silang tanan miinom sa samang balaang tubig nga iyang gihatag, kay nanginom sila sa tubig nga gikan sa bato nga gipatubod sa Dios. Kadtong bato nag-uban-uban kanila mao si Kristo mismo. So dinhi nato makita nga si Kristo di ay mao ang bato nga giagasan sa mugula ang tubig para mainom sa mga Israelites. So mauning batuha nga gibunalan ni Moses sa iyang sungkot. So gibunalan niya si Jesus Christ mo nang nasuko ang Ginoo ang Moses og matod pa sa Ginoo dahil sa iyang kasuko kay Moses gan gibunalan niyang bato nga wala man siya suko. Istoryahon naman giingnan niya si Moses nga tungod sa imong gibuhat Moses dili ka makasulod sa promised land. Kung dili makita mo lang ang promised land pero dili ka makatunog sa yuta sa promised land dahil tungod sa imong gibuhat mamatay ka sa panahon nga duol ka mo sa promised land. So nahitabo ang giingon sa Ginoo. So stand firm in the Lord. Buot ipasabot, ayaw pag-undang, ayaw pag-atras, ayaw pagbiya sa Ginoo bisag lisod ang kinabuhi. Naay problema sa pamilya, naay problema sa trabaho, naay problema sa simbahan, naay problema sa kaugalingon, pero ang pulong sa Ginoo nagaingon, stand firm. Stand firm sa pag-ampo, stand firm sa pagtuo, stand firm sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Number 1, magpalig-on kita sa pagtuo nato sa atong Ginoong Hesukristo para dili kita daling mubagsak. Dili kita mo atras sa pagsunod sa Ginoo. Ikaduha, ang sitwasyon sa pagsugo nga magmalipayon ay may panag-away. Gisugok ini sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul to the Christians of Philippians nga ang sitwasyon nila ay dunay nag-away nga mga Kristohanon. So, niya nang higayuna ato makita nga dapat pilion nato ang pakighiusa kaysa ego or kaysa pride. Philippians chapter 4 verse 2 mao ning gingon, gihangyo ko si Judea og si Syntyche nga dili na mag-away kay managsuon sila diha sa Ginoo. So dili physically igsuon kini sila kung dili spiritually igsuon sila tungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Manag-uban kini sila. Verse 3, gihangyo ko sab ikaw ingon nga masaligan ko nga kauban sa pagpangalagad nga tabangan mo kini nga mga babae. So wala din butang kung kinsay ngalan ning tawhana nga gihangyo ni Apostol Paul nga tabangan sila. Basta kuha lang ni Apostol Paul dahil alam naman kini sa iyang gisulatan kung kinsa kini. So maayong balita uban ni Clemente ug sa uban pang mga kauban ko nga nangalagad kansang mga ngalan na hisulat sa libro nga listahan sa mga tawo nga may kinabuhi nga walay katapusan. Si Pablo naghisgot kang Judea o kay Syntyche, mga managkauban sa church nga nagka-conflict, dunay problema, nag-away sila. Ambot sa ilang giawayan basta nag-away sila.
Wala siya giingnan kung kinsa ang insakto sayo. Ang giingon ni Apostol Paul, magkahiusa kamo sa hunahuna diha sa Ginoo. Ang church dili perfect o ang mga Kristohanon dili perfect. Ang tao masayo, ang conflict usahay dili malikayan, pero ang pride optional. Pwede mong dili ipapuan ang imong ego, ang imong pride, optional ang pride o pilion gyud nato kanunay ang pagpaubos dahil mao kana ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo. Dahil mao kana ang pinaka-main niya nga nature batasan ang pagpaubos sa iyang kaugalingon. Dili tanang away kinahanglan tubagon, dili tanang issue kinahanglan palapdon, dili tanang kasuko kinahanglang ipadayon. Ang Ginoo gusto forgiveness, humility o gugma. Kung wala unity, maluya ang simbahan. Pero kung naa ang unity, malipay ang Ginoo. So asa man ang imong pilion? Unity. Hinumduman nato kanunay nga naayawa nga magtuklod sa usa ka tawo nga mupasok ang pride. So mupasok ang pride gyud, bantayan ginato na dahil dili nato mabantayan nga ang garbo nato ay labaw pa man diay sa kataas nato labaw pas kadako nato ang atong garbo. So dili gina gusto sa Ginoo. Philippians chapter 4 verse 3, gihangyo ko sabi kaaw ingon nga masaligan ko nga kauban sa pagpangalagad nga tabangan mo kini nga mga babae. Tungod kay kauban ko sila nga nangalagad sa maayo sa pagpakaylap sa maayong balita. So kining mga bayhana nga nag-aaway ay mga evangelist ni sila. Naga-share gid sa pulong sa Ginoo in mission or diha sa ilang mga silingan siguro. So ang problema, nag-away sila, wa ta kabaloon sa ilang giawayan. Si Apostle Paul nangayo og tabang sa mga leader or trusted Christians nga yung mga kauban niya nga motabang pag-ayos sa ilang panag-away, conflicts, nga maayos ang ilang conflict, ilang panag-away. Kini nagpakita nga ang church family kinahanglan magtinabangay, especially kung naay misunderstanding, panag-away. Unity is everyone's responsibility sa usa ka simbahan, sa usa ka fellowship sa mga Kristohanon. Responsibilidad sa matag usa nga magpabiling united ang ilang fellowship o grupo. Sama kang Judea o kay Sentechi, usahay kita pod masuko, masakitan o masayot, pero mas importante ang pagkahiusa sa Ginoo kaysa atong ego. Sumatod pa sa atong Ginoong Kristo sa Sermon of the Mount sa Matthew chapter 5 verse 9, blessed are the peacemakers or happy are the peacemakers, for they shall be called son of God. So ang gipangayuan ni Apostol Paul og tabang para maayos ang conflict ni Judea ug sa ni Sintiti ay usa ka peacemaker og nining atong gibasa, maayo kayo gidayeg sa atong Ginoong Kristo ang mga tao nga naga paningkamot nga maayos ang mga sagulot o sigalot sa ilang grupo. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Ikatulo, ang gisugo taliwala sa unsa mang sitwasyon sa kinabuhi ay magmalipayon kanunay. Munang gisugo sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul, magmalipayon kanunay. Be joyful always. Joyful always. Anumang sitwasyon. Verse 4 ng Philippians chapter 4 verse 4 sa atong passage o text, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko, paglipay kamo. Rejoice in the Lord always, and I see it again, rejoice. Si Apostle Paul naa sa prisuhan pero nagaingon nga malipayon, magmalipayon kamo kanunay og joy ang iyang mensahe. Pero anaa siya sulod sa prisuhan nga dili lami ang iyang kahimtang. Dili siya makagawas-gawas, wala siya freedom ug lisod ang iyang kahimtang. Unity ang iyang concern.
Fit ang iyang focus o dili ang sitwasyon ang magbuot sa atong pagtuo diha sa Ginoo, kung dili kita mismo sa tabang sa Espiritu Santo o sa iyang grasya. Ang tinuod nga kalipay dili gikan sa kwarta, dili gikan sa success, dili gikan sa maayong situation, kini gikan sa Ginoong Hesus, kay nakabase man kini sa atong relasyon kaniya. Kung naatay daghang kwarta, ay ang kalipay nga maihatag ni ana ay panandalian lamang. Halimbawa, kung naa kay nagustuhan nga paliton nimo, napalit nimo, siguro ang kalipay mo ni ana mga usa ka semana lang. Pagkauman sa usa ka semana, mikupas na ang kalipay. Dili eternal nga kalipay nga gikan sa Ginoo, kung dili panandalian lamang. Muna nga ang atong relasyon mao'y pinakaimportante para ang kalipay nga atong madawat sa Ginoo ay eternal. Kung paano malipayon ang atong Ginoong Dios, kita nga iyang katawhan, iyang mga anak ay gusto niyang magmalipayon usab kita. Mao nang hinungdan nga andaman ang bawat matinud-anon nga Kristohanon sa usa ka lugar nga lunlon kalipay, nga wala nay paghilakdaw, wala nay kasakit, bag-o na ang roles, bag-o na ang order sa kinabuhi, nga mao ang langit. Muna ang isa ka reason nga nung magmalipayon kita diha sa Ginoo, dahil daghang mga promises sa atong Ginoong Dios nga makuha nato pag-atubang nato kaniya. Muna ang hinungdan nga we can rejoice always in the Lord. Kung wala ang Ginoo, di ta maka-rejoice always, pero na ang Ginoo, in the Lord we can rejoice always. So muna nga base sa relasyon ang atong kalipay. Matod pa sa atong Ginoong Kristo, ako ang punuan ng ubas, kamo ang mga sanga. Kung kamo ay wala makakabit ka nako, wala kamoy relasyon ka nako, wala gid kamoy mahimo. Apart from me, matod pa ni Jesus Christ, you can do nothing. What is that you can do nothing? In doing spiritual things, in doing sa mga butang na makalipay sa atong Ginoong Dios, wala gi mahimo. Pwede ka mag-evangelize, na kay ma-evangelize, ma-convert mo tungod sa imong kagaling, pero dili conversion dahil gikan sa Espiritu Santo, conviction sa Espiritu Santo, kung dili na ay mga religion nga dagko nga walay pagtuo sa Ginoo, pero daghan silang napauban sa ilang grupo, pero walay pagtuo sa Ginoo, dahil ang Ginoo mismo ay dili man nila gituuhan nga Dios nga nagpakatao. So naidaghang religion nga walay pagtuo sa Ginoo, sila ba ay successful dahil daghan sila? Sa mga mata sa Ginoo, sa tao pwede silang successful, pero sa mga mata sa Ginoo, matod pa sa Ginoo, apart from me, you can do nothing. Wala ka may mahimo. So muna nga, munang gingon sa atong Ginoong Kristo nga daghang gyud ang moadto sa destruction, sa impyerno, kaysa langit. Dahil ang langit, papuntang langit ay masikip nga dalan. Dahil doon na kay pagasundon, dili ang imong kaugalingon ang masunod, kundi ang atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Dios. Sa lapan nga dalan papuntang impyerno ay kung unsa ang gusto mo, mauna ang imong buhaton. Walay problema, muna imong buhaton. Pero sa ngadto sa Ginoo, matod pa sa Ginoo, deny your desire and follow me. I-deny mo ang imong kaugalingong desire, kaugalingong ambisyon. Dapat ang imong ambisyon, ang imong desire ay desire usab sa Ginoo. Parang walang nagkaiba sa gingon sa atong Ginoong Dios sa Psalms 37 verse 4, delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. Unsa ang imong i-delight sa imong kaugalingon, ang kagustuhan sa Ginoo, ug unsa pa ang imong mga damgo according sa will sa atong Ginoong Dios, iyang ihatag kini. So mao nga gi-repeat gayon ni Apostol Paul ang pag-ingon nga rejoice, magmalipayon. Dili boti pasabot nga walay kalisdanan ang Christian life, pero naa tay reason nga maglipay tungod kay faithful ang Ginoo sa iyang mga saad kanato.
faithful siya. Too many people believe that happiness is a condition. Matod pa sa isa ka manunulat nga ako nabasa. When things are going great, they're happy. When things are going bad, they're sad. So conditional. Some people have what I call destination disease. They think that happiness can be found in a position or a place. Kung makauban mo ang isa ka tao, happy ka na yun. Pwede pero panandalian lamang. Others have what I call someone sickness. They think happiness results from knowing or being with a particular person. So bisan walay trabaho, naay problema, naay sakit, pero kay anaa kita sa Ginoo, na gihapon kitay reason nga malipay kay ang tinuod nato nga kalipay dili temporary kung dili eternal. Kauban nato ang atong Ginoong Dios dinhi sa kalibutan, maingon man sa langit, sa lugar nga iyang pagadalan kanato. During the 100 reigns of the Lord Jesus Christ on earth, and then sa new heaven and the new earth. Busa isip katawhan sa Ginoong Dios, dili gayon nato pangitaon ang atong kalipay sa sayop nga mga lugar, happenings o guban pa kay kini anaara gyud sa presensya sa atong Ginoong Dios. Ang tunay nga kalipay anaa sa presensya sa atong Ginoong Dios. Sa munang akong giingon ganina sa Psalms 37 verse 4, pangita ang kalipay diha sa Ginoo og hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Unsay gisugo sa Ginoo, pangitaon ang tinuod nga kalipay kaniya. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Delight sa English ni sa Laing Translation, delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. Tumara di ay delight. Delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. 4th century AD lists sadness as a sin. Ang masulubon, sadness, sa 1st century AD kini ay gilista kini nga usa ka kasalanan. Some people are blessed with cheerful disposition. They always seems to be happy. They wear a perpetual smile almost as if they were advertising toothpaste. But there are also others who seems to be chronically sad. They continually complain about life and its burdens. Naagi mga tao magreklamador. Pag reklamador gani ang tao, magreklamo gid siya kanunay sa sitwasyon sa iyang kinabuhi kung anaa siya sa kalisdanan. Ngunit joy is the result of the Holy Spirit that indwells a child of God sa mga Kristohanon lamang. Ang Filipi, ang 1 Corinthians, ang Ephesians chapter 1 verse 13 ay giistorya kini, gideklara kini sa atong Ginoong Dios sa mga Kristohanon lamang. Nga matapos natong madunggan ang maayong balita sa atong Ginoong Kristo nga maudi ay ang makaluwas kanato, mituo kita og sa atong pagtuo gihatagan kita sa Espiritu Santo nga saad sa Dios para timail nga ang usa ka Kristohanon panag-iya na sa atong Ginoong Dios. Muna nga ang bawat Kristohanon mituo sa atong Ginoong Kristo tungod sa iyang pagtuo, ang iyang buluyagong nga kinabuhi sa wala pa siya pagtuo ay na-transform sa pagkabuutan nga Kristohanon ay do na gayud siya Espiritu Santo. Kay mo na ang gingon sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo through Apostle Paul in Ephesians chapter 1 verse 13. Psalms chapter 16 verse 11, matod pa din sa atong Ginoong Dios through the psalmist, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanako tumang kalipay ug nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Sa English niya, nagingon sa English, in your presence, O Lord, there is fullness of joy. Ang tinuod nga kalipay sa presensya lamang sa atong Ginoong Dios. Naay kalipay sa mga lugar, naay kalipay sa mga panghitabo, pero panandalian lamang.
Ang tunay nga kalipay nga maani nato hangtod sa ikaduhang kinabuhi, ang kalipay ra gyud nga nagikan sa atong Ginoong Dios. In the presence of the Lord, there is fullness of joy. Kung naay conflict sa barkada sa mga batanon or kauban sa church, pilion ang unity kaysa pride. Dili tanan away kinahanglang daugon, o sahay kinahanglan lang ipaubos ang kasing-kasing. Balikon ko, bisag lisod ang kinabuhi, maglipay gihapon kita sa Ginoo. Kay ang tinuod nga joy, dili gikan sa like sa Facebook. Kung nag-post kita sa Facebook, dili gikan din ang tinuod nga kalipay, dili gikan sa likes on our post sa Facebook, achievements or money, kung dili gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Therefore, stand firm sa Ginoo, ayaw undang. Stay united o ayaw palupig sa pride. Rejoice always bisag unsa pa ang kahimtang sa kinabuhi. Kung buhaton mo kini, ligon ang simbahan, ligon ang pamilya, ligon ang imong pagtuo sa Ginoong Hesukristo nga mohatod sa iyang kahimayaan. Nahimo kang blessing sa pangalan sa atong Ginoo dahil mi resulta ang imong pagtuo sa kahimayaan sa atong Ginoong Dios kay ligon man kini. Lastly, Proverbs chapter 17 verse 32, mao ning akong giingon kanina concerning sa atong mga health, labi nag senior na. Dili na gid magpa-stress dahil kung magpa-stress ka diha, magpa-depress ka diha, dali ka ra mamatay. Matud pa sa pulong sa Ginoo, dili gid masayop, medically proven kini. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Sige nga dito, a cheerful heart is a good medicine. A cheerful heart is a good medicine sa English pa. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. So in contrast, kung ang imong kasing-kasing walay stress, walay depression, healthy ka tungod sa imong kalipay, tungod sa imong mindset nga malipayon kanunay. Pero kung mas palagi kang nagasubo, nagmukmuk lang sa daplin, murag wala na energy kay tungod sa kasub-anan, matud pa din inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Kay mauga ang imong bukog hangtod nga maabot na noon sa cancer. Muna nga piliong ginato ang pagkang malipayon kagaya sa atong Ginoong Hesukristo o sa Dios Amahan nga siya ay gamhanan Dios, gamhanan og malipayong Dios. Nato na makita, balikon ko mo sa last week, 1 Timothy chapter 1 verse 11. O gusto sa niya nga ang iyang mga disciples, ang iyang mga tinunan, iyang mga sumusunod ay kagaya kaniya, muliwat kaniya nga malipayon gayod kanunay. Mao kini ang mensahe sa 1 Corinthians chapter 4 verses 1 to 4. Og dinhi lang kita kutob sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo through Facebook. O salamat sa tanan nga nagatan-aw niini nga pagtuon nato, nakauban nato pinaagi sa live sa Facebook. Ang Ginoo manalangin kaninyong tanan. So magampo kita, salamat kay Ginoo sa imong kaayo kanamo, O Lord God. Baskog kami Ginoo dahil dili wala kami nagmasub-anon, O Lord God. Energetic kami Ginoo mo nang baskog kami kanunay dahil musab kini imong gisugo kanamo, O Lord God. Tabangin kami kanunay Ginoo nga ang mga stress, depression Panginoon ay amo ging malikayan og mag-focus namo ang among kasing-kasing, O Lord God, kanimo Ginoo nga malipayong Dios nga kaayang musuplay sa tanan namong nagkalaing-laing panginahanglan. Panalangini ang lahat nga nagatan-aw niini ug magatan-aw pa niini nga pagtulungan Ginoo. Bless them, O Lord God, according to their faithfulness there sa iyo, Panginoon, o according to their immediate needs, Panginoon. Salamat kayo, Amahan. Naway, sa pag-aaral na ito, Panginoon,
ikaw ay nahatagan na mong kalipay. In Jesus' mighty name. Amen. Amen and amen. Salamat sa tanan ug miabot ang atong live sa 44 minutes, 45 minutes. O dinhi from Opol, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, hangtod sa saang sulok sa mundo. May gabi sa tanan og bye-bye. Ay, dismiss.